Hi guys, matong gabi na tang tanan, gabi na ko ka-vlog kay mapapay pagumana na magpanihapon alas 6 sa pugko na uli gikas duty. Kaya man nagpa-color na mga hapon na po niya, tumanang hapon ko ka uli. Hingi ko kay busog ko, buyag ka, kinilaw ko yatan, lami na pagkahimo. Hinalang manok. Kahapon na, iwa ko ka-vlog kay tumigbalin siya. Nagsanggi silang mais dito sa ano nang first time din na nakaabot na to karaping lijuan din nawa pa mi mga dagali kay wa wini ato pagkagabi Sabado kay nato pa mi wa din isamot ang nadua bang pag tilao barang nakana tiya nga raman pod kay kuam ipangod ag mga mais ang kat sa od kada do kasilupin mais ag isa tapos ang uyab ag isa tabang pod nagsanggay ag isa pod ang idadaling nanay kada po ko pasyon gamay. Ni hapon may naman sila pura may dari kapibog ay kalit kay naman sila dari naman ng hapon. Sako ko dari ka ng idanga problema po kong litsim kinanglan ko silang Pilipiniana karong Lunes mahal na pag-abang 500 glagos gila kong 500 adlaw dapat sa na po ni mga tugali ka naka customer meron palit ko isda balik to 50 isda prituhon po to na ugma palit po kog 4 kabog itlog Ramot tagoy customer uli yung kuminghoy gasolina po ko 100 bawon pag biskuit liksi ang ingnan nga di naman papilas buwan ng wika kahilakan magnaong asa tanan ng iabang 500 pa sa kadlaw na ba pag gamitin Sapot si Dalton kay katugon. Dekal na magkutitod ni Daan na. Anawa na video ni nama guys gikan ni aw na tumig Valencia kanag mais wa mo ko kaanag kay da may daghang kuwan kanang tilaob maraw ta mo gikaon nada ni nga video.
Pambam. Lamig lang law oy, kay nay kuan. Mais. Kuwati ko likipit lagi. Kwarta di. Akin na, sana. Tara, Prita. Tara, yuko natin lahat na ulo natin, Lord God. Maraming salamat po sa pagtitipon ngayong araw, Lord God. Maraming salamat po sa grasya ng tanggap namin, Lord God. At nawa po i-bless niyo po pagkain na nakahain sa nila sa Lord God. Para po kami ay mabusog at magkaroon po kami ng lakas sa buong araw na gawain. Ilamang po, Lord God, ang aming pinagpapasalamat sa ngalan ng anak na si Jesus. Amen. Amen. Lah, mailaman na ang jag nanay manimahong utot. Dari pag dalis ko ana napos nga magsugod. Piliin pa jag magka. Oh, imong tuwad. Kana gwapa eh. Ay gwapa sa kuha. Wapa mais. Ay batasan. Pas kan ba anad ano mong harvest. Okay, pagsugod, sir. Di man, biglo ka. Ito po ni Modoy na kaman. Larga pula. Ilhan digdi kawatag mais. Kay na nagtagi ja sakpan jud. Wa pa kalubag. Kawatag mais kay tapuan man kawatag tilaog kana ng kaldero ko. Uy. Pas ni. Nagtagisa din. Hindi ka na nagtagisa. Ay, siya kayo, sangat ka. Tanan ito, di ba tanan? Tanan mo. Ay, yan. Hula. Kamay pa to. Yapon kay wala man ni kauban kay anbiso naman ni tanan. Ajo pila-pili huruta. Bago-bago po ito naman tayo mo. Adi jura. Pwede ba ni Sid? Pwede ba? Di ba? Live. Okay na ito ka? Hindi. Ya, isa ka sako eh. Enrico Borato. Dake kag kaso. Dali kay agtuba naghuwat. Kami din. Ka bugat na oy taka-taka mo ka. Kautot. Dah, puro dekat tag ijag isa ka. Iktar yang maisan.